mga kahimanan sa debosyon ug tuloy kami sa paggamit ini aron makatabang kanamo alang sa kinasikaso malibdong nga pag-ampo. Himuang Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diya sa pag-ampo ug makapahimuon kami kanimo kanunay diri sa akong kinabuhi. Ang tanang pagay ug himaya alang kanimo amahan pinaagi nga Jesucristo ang manluwas diya sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahampuran. Amen. Ang Ginoo managan ninyo. Maanaw sa kanimo. Inuko ang iyong mga ulo at panayon ng panalangin sa Diyos. Si Senyor Santo Niño manalipod punta o manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Lakad ka mo nga malinawon o bansaya ang iyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsuran. Salamat sa Diyos. Viva Cristo! Viva Cristo!